Mga ka-magic, Sabado karon. So kay Sabado man, hinigway sa tagkanding kay ang atong mga boys tulog pa. Mi. Naman ka. Mi. Muna lang ni sila duha nabilin mga ka-magic kay ang lima namatay gyud ambot sa to nga nausa man ang sakit sa kanding. Namatay gyud ang lima. So duha na lang ni nabilin may lang tag mulampos ni mga ka-magic. Let's go, Mi. Mi. Amo ta padulong nga. Wala na may sagbot ay. Ito sa manggahan mi ta. Ito, manggahan tali. Mi, dali sunod. Uy. Mi. Amo ka tashi. Uy. Dali. Tashi. King. Asa man ka, King? King. Asa ka, King? Mi, dali. Muna yung ugsok mga ka-magic adra. Yun na to i-ugsok para dili na to maghikot sa kahoy. Mi. Ni gamay ele. Kaya ito ikot sa bayabas ng gamay ang gamay nga mi kay. Hali na. Wala siya ugsok mga ka-magic. Mana, naikot na kay. Kita video, kita hikot, lisod kayo. Ito na ko mi. Bye-bye. Ikaw na dia. Ikaw na kaun. Bye mi. Bye, Mi. Ikaw na, Mi. Ayun na. Uy. Hindi na, ikaw na. Diri ka ka, di ka makita sa gamay. Nara eh. Ang kauban, oh. Nara, oh. Napagsabad dia, ha. Bye-bye. Marto mga ka-magic. Bye for now.